kaigsunan ko diha kang Kristo. Sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 2 nagingon, isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios o kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Ang mga ministro ni Kristo kay mao ang mga tinugyanan pinialan sa mga tinago sa Dios. Kini nga tinago mo ang pamaagi sa pag-angkon sa kinabuhi nga dayon, nga natago sukad sa wala pa ang panahon kay nagsugod. Karon ang Dios dili gusto nga taguan pa kini nga sekreto apan ipahibaw kini ngadto sa tanan nga mga katawhan sa kalibutan. Gusto niya nga ang tanan nga makanungog kay modawat ni Hesukristo ug makaangkon og kinabuhi nga dayon. Kung kamo mingtuo sa Ginoo sa langit ug sa impyerno ug nga ikaw kay maluwas, kinahanglan nga mosangyaw kamo isip nga mga pinayalan sa mga tinago sa Dios. Kinahanglan nga daghan kamog maagak nga mga kamatyunon nga kalag aron makabaton sa kinabuhi. Kinahanglan nga agakon ninyo sila aron sila makaangkon og kalinaw ug kahapayan nga makita sa gugma sa Dios. Kini mao ang ika-18 nga sesyon sa mensahe sa krus. Pinaagi niini nga mensahe sa krus nga giwali sa kada Domingo sa buntag nga serbisyo sa pagsimba nga makahimo kamog makasabot sa tinago or sekreto sa ebanghelyo ug sa dalan sa kaluwasan. Manghinaot ko nga inyong ibutang nga mensahe sa inyong kasing-kasing ug manay hingpit nga pagtuo aron nga makaluwas kamo og daghang mga kalag pinaagi sa makugihon gayud nga pagsangyaw sa ebanghelyo. Ako magaampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo dayigon sa langit pinaagi sa Dios nga moingon maayong pagkabuhat maayo og kasaligan nga akong anak nga lalaki ug anak nga babayi. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, akong gipatin-aw hangtod sa katapusan nga sesyon nga si Jesus gibitay sa krus nagbilin og katapusan nga 7 ka mga pulong ug nabugtuan sa ginawa. Sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 51 hangtod sa 54 naghiskot may tungod sa pipila ka mahibulungan nga mga butang nga nahitabo human sa kamatayon ni Jesus. Kini nag-ingon, unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos, nauyog ang yuta ug napikas sa mga bato. Ang mga lumnganan nga abli og daghan nga nangamatay nga mga katawhan sa Dios ang nagabanhaw ug nanggulas sa ilang lumnganan. Miadto sila sa balaang syudad human mabanhaw si Jesus ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga mga opisyal ug ang mga sundalo nga nagbantay kang Jesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nangahadlok sila pag-ayo ug mingon, siya gayud ang anak sa Dios. Ang tabil sa templo nga nagisi sa duha ka bahing gikan sa taas ngadto sa ubos nagsimbolo nga ang bungbong sa sala sa taliwala sa mga kasala ug sa Dios kay nalumpag. Sa templo sa daang tugon mo ang balaang dapit ug ang labing balaan nga dapit. Ug anay tapil sa tubangan sa labing balaan nga dapit mo nga walay makasulod ni ana nga lugara. Ang pangulo lamang nga mga saserdote ang makaadto sa sulod sa tabil nga uban sa mga halad sa sala ug sa paghalad sa mga halad alang sa mga kasala. Kini tungod ka ang mga makakasala dili makahimo nga makakomunikasyon sa Dios apan human nga sa Jesus nahimong panghimayad sa sakripisyo mismo. Ang tabi sa templo nagisi sa duha ka bahin sa samang paagi ang bungbong sa sala taliwala sa Dios ug sa iyang mga anak kay naguba. Karon makahimo na kita nga makigsulti diha sa Dios pinaagi sa bilinhong dugo sa Ginoo. Busa, ang Hebreanon kapitulo 10 bersikulo 19 hangtod sa 20 nagingon, busa mga igsuon, may hingpit kitang kagawasan sa kapagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Jesus. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bagong agianan, usa ka buhing agianan ng lahos sa tabil, nga sa ato pa pinaagi siyang kaugalingong lawas. Tungod kay sa Jesus mitubos kanato gikan sa mga sala pinaagi siyang dugo, kamug ako nga nagtuo sa Ginoo makahimong makaadto sa balaang pulayanan ug sa pagsimba, pagampo ug pagpakisulti sa Dios nga direkta. Apan karon, ang pipila ka mga tawo nga nagtuo sa Dios sa diha nga sila makasala, si dili mo ampo ngadto sa Dios nga sa ngalan ni Hesukristo, apan mosugid ngadto sa usa ka tawo, sila mo nahuna nga ang tawo nga kinsa makadawat sa pagsugid, nagampo alang sa kapasayloan, sila kay mapasaylo. Syempre, ang usa ka naay pagtuo gugma makahimo nga moampo alang sa uban nga mga tawo, alang sa kapasayloan sa ilang mga sala. Sama sa giingon nga ang epektibo nga pag-ampo sa usa ka matarong nga tawo daghan ang mahimo. Sa diha nga usa ka tawo nga walay ikasaway og gigugma sa Dios naghimo og timos nga mga paghangyo uban sa pagtuos og gugma, ang Dios mohatag sa usa ka pakahigayon sa panginusol pinaagi sa hangyo sa usa ka tawo nga gihigugma og maayo sa Dios. Usab, sa diha nga makasala ka mo batok sa usa ka igsuon, usay kinahanglan kamo nga maghinusol direkta kaniya aron nga siya moampo alang sa kapasayloan sa mga sala kaninyo.
Pananglitan, sa dihang si Aaron ug Miriam nagtindog batok ang Moses, ang Dios nagpasaylo kanila pinaagi sa pagpatiwala sa mga pag-ampo ni Moises. Sa diha nga ang higala ni Job makasala batok ni Job, si Job nagampo alang kanila ug ang Dios nagpasaylo sa mga higala pinaagi sa pag-ampo. Apan sa kasagaran, ang panginusol kinahanglan himuon diha sa ngalan sa Ginoo, sa tubangan sa Dios nga Amahan. Sama sa kini sa tanan nga matang sa mga pag-ampo. Muhalad kita sa atong kasing-kasing direkta ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Nga gigisi ang mga bungbong sa sala ug nahimo nga tigpa talawala kanato. Mga kigsunan ko diha kang Kristo. Human sa kamatayan ni Jesus ang tabil sa templo nagisi sa duha ka bahin ug usab adunay usa ka linog. Kini nag-ingon ang yuta mingkurog ug ang pangpang nangasip-ak. Kini nahitabo tungod kay ang Dios ang punuan sa langit ug sa yuta naguol ug nanagsakit sa hilabihan. Bisan ang walay kinabuhi nga mga bato nang sip-ak ug kini klaro kaayo nga ang tanan nga mga butang sa yuta dungan nga mayuyog ug mingkurog. Sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 44 nag-ingon, mga alas 12 na kadto sa takna sa dihang mihunong sa pagdanag ang adlaw ug mitabo ng kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Kining mga butangan hitabo tungod kay ang Dios silabihan nga nagsakit uban sa masakit nga kasakit sa paghatag siyang walay kasaway ug bugtong nga anak isip ang himayad sa sakripisyo ug uban sa kasubo gikan sa mga tawo nga nagpuyo gihapon sa mga sala nga wala makaamgo sa kamatuoran nga si Jesus namatay tungod sa ilang pagkadautan. Sunod sa bersikulo nga sa 52 nag-ingon, ang mga lugmanan nga abli ug daghan nga nangamatay nga katawan sa Dios ang nagabanhaw ug ang nanggula sa ilang lugmanan. Miadto sila sa balang syudad human nabanhaw si Jesus ug didto nakit-an sila sa daghang mga tawo. Sa diha nga mga tawo nga naluwas paghuman silang kinabuhi dinhi sa yuta, kita dili mo ingon nga sila namatay, apan nangatulog. Tungod kay sa diha nga ang Ginoo mobalik pag-usab, sila banhawon nga sama ras nga sila gipukaw gikan sa taas nga pagatulog ug moapil diha sa himaya sa Dios. Ang uban sa mga katawhan sa panahon sa daang tugon, mainiton gayud nga mituo ug nangandoy nga makakita sa manluwas nga gitagna diha sa Biblia. Usab, ang mga tawo nga sama ni Ana ug ni Simeon giila si Jesus isip nga manluwas sa diha nga siya usa pa ka lang kabata sa wala pa siya misugod siyang pagpangalagad. Kini nga mga tawo dunay pagtuo nga maluwas bisan pa sila nga namatay sa wala pa matuman sa Jesus ang providensya sa kaluwasan pinaagi sa pag-alsa sa krus. Sa ingon ni Ana kita miingon nga sila nangatulog ra. Ang mga balaan nga nangatulog sa karon nga pasahay nagisgot sa mga tawo nga namatay sa wala pa sa Jesus namatay sa krus taliwala sa mga tawo nga dunay pagtuo nga maluwas. Og ingon diha sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 20, apan ang tinuod mo ang paggibanhaw ni Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Sila dili makaapil sa pagkabanhaw human nga sa Jesus na himong unang bunga sa pagkabanhaw. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ang mga magtotoo nga nagtuo kang Kristo Jesus isip nga ilang manuluwas banhawon diha sa ilang lawas sa katapusan nga panahon ug usab sa takna nga gidawat ang Ginoo ang ilang mga espiritu na banhaw sa ato pa nga sila makaangkon og kinabuhi nga dayon. Ang karon nga pasahi sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 31 hangtod sa 32 nag-ingon, sumala sa gingon sa kasulatan. Tungod niini ang lalaki mobiya siyang amahan og inahan og butipon siyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kahulugan kining bahina sa kasulatan ug sa akong unahuna nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Kung ang mga tawo magminyo sila mobiya sa ilang mga ginikanan ug ang bana ug ang asawa mahimong usa. Kini dili gayud tinuod nga sekreto apan kumon lang nga kaalam apan nganong giingon man diri nga kini may usa ka dako nga tinago. Sa karon nga pasahi kini dili mahitungod sa kasal sa kalubutan nga mga tawo apan kini mao ang mahitungod kang Kristo sa simbahan ug sa magtotoo. Kini mao ang mahitungod sa providensya sa kaluwasan pinaagi sa krus nga natago sukad pa sa wala pa ang panahon nga nagsugod. Sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 nag-ingon, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdanan. Wala gayud siya modapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kana kaniya. Kay bakakon man siya ug amahan sa tanang bakak. Usab, ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 8 nag-ingon, ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa kay ang yawa nagpakasala man sukad pa gayud sa sinugdanan. Ang hinungdan sa pag-ani sa anak sa Dios mao ang paguba sa mga buhat sa yawa. Kung ang mga tawo mobuhat sa mga sala diha sa ilang kasing-kasing ug mga buhat niini nga mga kasala sa kalibutan, sila ang mga sulugon sa sala ug sila kontrolado sa kaaway nga yawa ug ni Satanas. Mao nga kini miingon nga kamo gikan sa inyong amahan nga yawa.
Apan ang mga tawo nga midawat kang Kristo Jesus dili na nga mga anak sa yawa. Sila karon iya na sa Dios isip iyang mga anak. Usab, uban sa pagtuo sila nahiusa uban ni Kristo nga mao ang pamanhanon. Sa diha nga kita mutuo nga si Jesus nang luwas kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa pag-alsa sa krus, kita nahiusa uban kang Hesus ug mahimong usa. Kung kita maghiusa uban sa Ginoo, ang Dios naghatag kanato sa balang espiritu sa atong kasing-kasing. Sumala sa giingon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 6, ang gianak sa tawo usab ug ang gianak sa espiritu usab. Sa diha nga ang Espiritu Santo moabot kanato, iyang gibanhaw pag-usab ang atong mga patay nga espiritu ug gitugot kanato nga mga anak sa espiritu pinaagi sa espiritu. Among pakatawo ngadto sa espiritu pinaagi sa espiritu mao ang punon ang atong kasing-kasing sa kahibalo sa kamatuoran. Kadtong mga anak sa espiritu pinaagi sa Espiritu Santo, niini nga paagi mahimo nga mga anak sa Dios ug ang mga anak nga babayi ug sila mahimo nga motawag sa Dios nga amahan. Kung kamo mahimong mga anak sa Dios, kamo makapanunod sa gingharian sa Dios. Mga kaigsunan ko diha ka Kristo, ako pang iklaro ug maayo nga ang mga anak sa Dios nga makadawat sa Espiritu Santo ug mo pakataw sa Espiritu pinaagi sa Espiritu Santo. Ang kasing-kasing sa tawo mahimong bahinon ngadto sa daghan nga mga bahin. Ang kinasayunan nga kalainan o kalahian mo ang kasing-kasing sa klaro nga kamatuoran ug ang kasing-kasing sa klaro nga kabakakan. Aron sa paghimo niini nga masayon, kini mao ang puti nga kasing-kasing ug ang itom nga kasing-kasing. Ang puti nga kasing-kasing mao ang kasing-kasing sa kamatuoran nga mosunod sa kamatuoran nga gitanom sa Dios ngadto kang Adan sa sinugdanan. Ang itom nga kasing-kasing mao ang kasing-kasing sa kabakakan nga sa ulahi nga mga panahon nga gitanom sa kaaway nga yawa og ni Satanas. Sa dihang gibuhat sa Dios ang tawo, siya miginhawa sa iyang giginhawa sa kinabuhi ngadto sa tawo. Mao nga ang tawo adunay binhi sa kinabuhi. Unya ang Dios mingtanom sa kamatuoran diha sa tawo nga mao ang espiritu ni Adan ug ang iyang kasing-kasing mao ang kamatuoran nga naglangkob sa binhi sa kinabuhi. Sa kinaunhan ang kasing-kasing ni Adan puti lamang nga kasing-kasing nga puno lamang sa kamatuoran. Apan tungod kay si Adan nakahimog sa lang iyang komunikasyon diha sa Dios nawala na ug ang kaaway nga yawa ug si Satanas misugod na sa pagtanom sa mga sala ug dautan pagkadili matarong masinupakon nga bakak. Busa diha sa kasing-kasing na Adan ang original nga puti nga kasing-kasing ug ang itom nga kasing-kasing ang gitanom sa kaaway nga yawa og ni Satanas dungan nga nagpakita. Ug dugang pa sa niining duha ka mga kasing-kasing, ang laing matang sa kasing-kasing nga porma kini mao ang konsensya. Ang konsensya na porma pinaagi sa unsa ang inyong gibutang sa inyong kagalingon samtang kamo makakita, makadungog o makakaton base sa inyong kinaiyahan nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan. Ang konsensya mao ang mga nagsagol nga kamatuoran o kabakakan ug kini mao ang sukdanan sa paghukom sa laing-laing mga bili. Kini nga konsensya kay lahi-lahi gikan sa mga laing-laing mga tawo, sa laing-laing mga dapit ug sa laing-laing mga panahon. Busa sa diha nga ang usa ka tawo miingon sa usa ka butang nga matarong sumala sa iyang konsensya, kini dili mailang nga matarong sa uban nga mga tawo. Adunay mga tawo nga manay kabugat bisan pa sa gamay nga mga bakak samtang aduna pay ubang mga tawo nga walay babati bisan makahimo pa og dako nga kagubot sa uban nga mga tawo uban sa ilang dako nga mga bakak. Ang uban mo huna nga sakto kini nga mobalos og balay og dautan ngadto sa dautan. Samtang ang uban dili makahimo nga mobalos og dautan ngadto sa dautan bisan tuod sila masuko. Ingon man usab, ang tanan nga mga tawo adunay laing-laing mga konsensya ug sa kadaghanan nga mga kaso, bisan pa sa maayong konsensya sa tawo dili mo konsiderar nga maayo sa pananaw sa Dios. Pananglitan, kung adunay usa ka tawo nga nagpugong sa iyang kasuko ug kayugot sa sulod sa iyang hunahuna, ang kalibutan nun nga mga tawo makaingon nga siya maayo. Apan sa tubangan sa Dios dili siya maayo. Kadtong tinuod nga dunay maayo nga konsensya, walay bisan unsa nga kasuko o kayugot sa sinugdanan pa lang. Sila mohigugma bisan sa ilang kaaway, makasabot sa uban ug motabon sa mga sayop sa binuhatan sa uban. Kung niusang kasing-kasing sa tao, mahimo bahinon ngadto sa tulo ka mga bahin. Kasing-kasing sa kamatuoran, kasing-kasing sa kabakakan ug sa konsensya. Sapagat tinuod ang kasing-kasing sa kamatuoran nga unang gitanom sa Dios, gamay na lang gayud nga ang nahibilin. Usab, sa diha nga kita padulong na sa katapusan ang dautan midagsag pa og maayo. Mao nga mga konsensya sa mga tawo mahimong mas modautan pa na usab. Sa kadaghanan nga mga kaso, mga tawo dili man gani mutuman sa tingog sa ilang konsensya, apan mosunod silang kasing-kasing nga kabakakan. Kung sila mupuno pa og dautan, ang ilang konsensya kay gihilusan ug giinit ingon nga usa ka mainit ka putaw ug walay bisan unsa nga pagbati sa pagkasad-an, bisan pa sa diha nga sila mga buhat og maong mga dautan nga mga butang. Mga kaigsunan
kinahanglan diha kang Kristo. Mingon ko kaninyo nga mga tawo adunay bini sa kinabuhi nga gihatag sa Dios sa sinugdanan. Ang bini sa kinabuhi mahimo aktibo lamang sa diha nga kini makigsulti o makigkomunikasyon uban sa Dios o punon uban sa kamatuoran. Apan tungod sa sala ni Adan, ang komunikasyon diha sa Dios nawala ug ang bakak misulod. Mao nga ang kining tulo ka laing-laing mga kasing-kasing mingpalibot sa bini sa kinabuhi. Kabahin sa tulo ka kasing-kasing ang kasing-kasing sa kabakakan nga naglibot sa bini sa kinabuhi mo ang naghimo niini nga dili aktibo. Karon ang bini sa kinabuhi dili magpabilin nga aktibo o kini sama sa patay. Kini nga kamhimtang diin ang komunikasyon diha sa Dios kinawala ug ang bini sa kinabuhi nga dili aktibo gipalibutan sa kabakakan mao nga ang atong isulti ang espiritu ang sa mga tawo kay patay. Apan dili gayud patay ang bini sa kinabuhi. Kini kay dili aktibo apan nagulat sa adlaw sa pagkabanhaw. Sama sa bini sa usa ka tanom nga mura og patay. Kung ang kinabuhi ana pa niini moabot ra ang panahon nga kini magsugod na sa pagtubo. Sumala sa gingon sa Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 11, nagtakda siya gustong panahon alang sa tanang butang. Gitagan ni kita niya kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot nga panahon apan wala kita niya hatagi katagbawan og hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Bisan pa nga mga bini sa kinabuhi na himong dili aktibo, kini nangandoy alang sa kahangturan ug sa kamatuoran sa Dios ug nagahulat sa adlaw sa pagabanhaw. Unya kano sa aman na mapabuhi balik ang espiritu sa tao. Mao kini sa diha nga kita makadawat sa Espiritu Santo. Sa diha nga kita makadungog sa ebanghelyo ang kahayag sa Dios kinabuhi ug ang kamatuoran misidlak sa atong kasing-kasing. Unya ang kasing-kasing sa kamatuoran nga nagpabilin diya sa atong kasing-kasing ug maayong kasing-kasing modawat niini nga kahayag ug dawaton si Jesucristo ingon nga manluluwas. Unya ang Dios mopadala sa Espiritu Santo sa atong mga kasing-kasing ug kini nga Espiritu Santo mohiusa uban sa binhi sa kinabuhi sa atong kasing-kasing. Sa kaso sa mga tawo nga adunay daghan nga mga kabakakan ug kansang konsensya kay hugaw, ang iyang binhi sa kinabuhi hugot nga gilibutan sa mga kabakakan. Mao nga lisod alang sa kahayag sa kamatuoran sa pagsulod. Mas labaw pa ang kasing-kasing sa kamatuoran ug mas labaw pa og maayo nga konsensya nga sila anaa. Sila mas daling modawat sa ebanghelyo ug mahimo nga matawo pag-usab pinaagi sa balang espiritu. Sa gayon nga kita makadawat sa Espiritu Santo, karon ang binhi sa kinabuhi magsugod na sa paglihok. Ang komunikasyon diya sa Dios nga nawala sukad sa pagkalaglag ni Adan magsugod na sa pag-usab o kita gisuplayan sa kahibalo sa kamatuoran pag-usab. Ang kasing-kasing nga puno sa kabakakan sama sa pagdumot, garbo, panag-away, kasuko ug pagpanapaw karon nagsugod na nga mapuno sa kamatuoran sama sa gugma sa pag-alagad, pagpaubos ug kalinaw. Kini mao ang proseso sa pagpanganak sa espiritu pinaagi sa Espiritu Santo. Ug unsa nga atong kinahanglan gayud nga buhaton sa niini nga proseso mao ang pagampo. Samtang kita magampo uban sa atong tanan nga kusog, kita makadawat sa grasya sa Dios ug kaligon gikan sa ibabaw aron sa pagsalikway sa kabakakan sa atong kasing-kasing. Samtang kita magpadayon sa pagbuhat niini ang kasing-kasing sa kamatuoran, makaangkon og daghan pa nga mga kusog. Apan kung kita dili magampo, kita magpabilin lang sa unodnon nga tawo, bisan tuod nga kita mura og timatinud-anon diha sa buhat sa Dios, kita dili maanak sa espiritu pinaagi sa Espiritu Santo. Kini mahimo lang nga unodnong kadasig ug unodnong kaayo. Apan bisan pag kita magampo og maayo, wala kini pulos kung dili nato gubon ang atong unodnon nga mga nahuna ug mga balay. Ang Espiritu Santo nagalihok sa tong kasing-kasing sa kamatuoran sa pagsunod sa iyang tinguha ug si Satanas mo kontrola sa kasing-kasing sa kabakakan pinaagi sa kalag nga sa ato apa pinaagi sa atong mga nahuna. Kung aduna kitay daghang mga bakak sa dili pa kita makadawat sa buhat sa Espiritu Santo, kita haom nga makadawat sa buhat ni Satanas pinaagi sa atong mga nahuna nga modala kanato ngadto sa dalan sa kalaglagan. Bisan tuod kita naminaw sa daghan nga kamatuoran ug nagampo sa taas nga panahon, gawas kung kita dili sa likoy ang atong urudong nga mga hunahuna ug mga teorya, kita dili mosunod sa mga buhat sa Espiritu Santo. Bisan tuod nga kita moampo, kita adunay kagulanan sa tong kasing-kasing ug dili nato masinati ang buhat sa Dios. Sa ikaduhang Korinto Kapitulo 10 versikulo 5 nagingon, gipukan namo ang tanang baba nga gigamit sa mapargarbuhong batok. Sa kahibalo may tungod sa Dios ug gabihag namo ang tanang hunahuna nga gipasunod kang Kristo. Bisan pa sa mga pag-ampo nga atong gisalikoy ang kasing-kasing sa kabakakan tay wala sa tulo ka mga matang sa kasing-kasing, kini dili pa mao ang katapusan nga paghinlo. Human niini kinahanglan kita nga pagpangita og gisalikoy ang dautan diha sa atong konsensya nga natago sa atong kinaiya. Giingnan ko kamo nga ang konsensya kay naporma
pinaagi sa unsa nga atong gisulod gikan sa unsay atong nakita na dungog ug nakatunan base sa unsay atong napanunod gikan sa atong mga ginikanan. Kini nga konsensya na himo og lalom nga kinayahan sa atong kaugalingon ug kini mao ang kasing-kasing nga gibutang sa lawom nga sulod nga bisan kita sa atong kaugalingon wala nahibalo niini. Ang kabakakan nga sa atong kinaya dili muuyon sa pagkamatarong sa Dios apan sa atong kaugalingon kini kay husto kaayo. Mao nga kini lisod pangitaon ug sa pagsalikway niini. Mao nga ang Dios nagtugot kanato sa pagsulay aron kita makakaplag sa mga bakak sa atong kinayahan ug sa paghimo kanato nga bug-os nga balaan. Bisan na mataro nga si Job kinahanglan nga moadto pinaagi sa grabe nga mga pagsulay ug kini mao ang pagpangita siyang kaugalingon nga pagkamatarong ug isalibay kini. Si Job na naisalikway na ang kasing-kasing sa kabakakan talo wala sa tulo ka mga matang sa kasing-kasing. Apan wala pa masalikway ang dautan siyang lawom nga kinaya. Apan sa diha nga siya nakadawat sa mga pagsulay nga dili niya masabtan ang iyang dautan sa iyang kinayahan na pagawas. Human nga mapakita ang iyang dautan, ang Dios ming tagbo kaniya ug siya nakahimo sa paginusol sa hingpit ug miadto sa may hingpit nga kasing-kasing sa kamatuoran. Kung naminaw kamo sa pulong sa Dios sulod sa giya sa Espiritu Santo ug sa pagpangita sa ug nakaamgo sa inyong kaugalingon, kamo makahimo nga madali nga masalikway ang bakak sa inyong kinaya. Apan bisan unsa kadaghan ang inyong napaminawan nga pulong sa Dios, kung inyong hunahunaon nga kini kay bahin sa ubang mga tawo ug dili makaamgo sa inyong kaugalingon, ang inyong pag-uswag diha sa pagtuo kay hinay bisan pa sa tahataas nga panahon. Sa higayon nga inyong isalikoy ang kasing-kasing sa kabakakan ug ang kabakakan usab sa inyong kinaiya, karon kamo manaaray kasing-kasing sa kamatuoran. Unya kamo maila nga usa ka tawo sa espiritu sa tubangan sa Dios ug kamo kanunay nga makasinati sa espiritual nga gingharian. Sama sa giingon diha sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 21 hangtod sa 22 nga kamo walay bisan unsa nga basulon sa atong kasing-kasing. Mo nga kamo makabaton og pagsalig sa tubangan sa Dios ug makadawat sa tanan ninyong pangayoon ug pagampo. Usab sama sa giingon busa mga igsuon. Kung wala magsudya kanato nga atong konsensya, may kaisog kita nga moatubang sa Dios ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato. Kagituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat nato ang gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang tanan mobuhat sumala sa inyong pagtuo. Ingon nga ang kasing-kasing sa kamatuoran mohiusa. Sabi ni sa kinabuhi mahimong mas dako. Kita mahimong mahiusa uban sa Ginoo o kita magpabilin nga mas duol ngadto sa trono sa Dios sa langit. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Karon sumala sa gingon kini nga tinago kay dako, mipasabot ko kaninyo sa proseso sa paghiusa. Diha kang Kristo nga mikuha sa krus ug miabli sa dalan sa kaluwasan. Alang kanato nga ug makaangkon og kinabuhi nga dayon. Ang mga magtutuo kinsa nga mingdawat kang Kristo Jesus mibiya sa niini nga kalibutan nga kontrolado sa yawa ug nagkahiusa uban sa Ginoo nga atong pamanhunon. Sama sa usa ka bag-o nga kinabuhi nga napanamkon sa diha nga ang sperm ug ang itlog giusa uban sa usag-usa. Sa diha nga ang mga magtutuo sa pagtumuhiusa uban ni Hesukristo nga atong pamanunon, kita dunay kinabuhi nga dayon. Si Jesus mingon sa Juan kapitulo 17 bersikulo 21, nagampo ako nga mausa unta sila, amahan, mausa unta sila dinhi kanato sa mga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo. Aron motuo ang kalibutan nga ikaw mo'y nagpadala kanako. Ingon nga ang Ginoo naa sa amahan ug ang amahan naa sa Ginoo, ang Ginoo ug ang amahan usara. Usab sama sa usa ka lalaki ug usa ka babaye nga magiusa uban sa usag-usa ug mahimong usa. Kung kita magiusa uban sa Ginoo nga atong pamanhunon, kita mahimong usa uban sa Ginoo ug sa Dios nga amahan. Samtang kita mosalikway sa kabakakan gikan sa tong kasing-kasing ug punon kini sa kamatuoran aron sa pagtuman sa kasing-kasing sa espiritu, kita mahimong usa uban sa Dios sa hilabihan. Sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 hangtod sa 7 nagingon, apan sa pag-abot na sa hustong panahon gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi iya sa ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni atong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak ngani sa atong kasing-kasing. Ang espiritu nga nagtuaw amahan ko. Busa dili na kamo ulipon kun dili anak na. Ug tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios naghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Katong mga anak nga nakadawat sa Espiritu Santo ug naluwas makahimo na karon sa pagtawag sa Dios nga amahan ug makapanunod sa gingharian sa langit. Ako naglaom nga kamo mas dali nga mga anak sa Espiritu pinaagi sa Espiritu Santo ug mahimong usa uban sa Ginoo ug sa Dios nga amahan. Ako nagampo sa ngaan sa Ginoo nga sa pagbuhat niini kamo makapanunod sa walay katapusan nga gingharian sa langit ug ilabi na sa bagong Jerusalem. Amen.